Mga pulis sa Dakban sa Mandawi gi-inspeksyon sa mga sakop sa Regional Internal Affairs Service. Lakip sa gisose ang mga ATM card sa kapulisan kung naapa ba ni Nila. Si Chone Carrion sa report. Gi-inspeksyon kaganiyang buntag ang mga sakop sa Mandawi City Police Office sa Regional Internal Affairs Service pinanguluhan sa director niini nga si Chief Superintendent Noel Gilyamak. Usa-usa silang gi-inspeksyon gikan sa uniforme, topi ug service firearm. Lakip sa gisusi ang labing importanteng butang nga dapat anaa sa ilang posisyon ang mga ATM cards din diha ideposito ang sweldo sa mga pulis. Sa bag-ong kamanduan gikan sa labaw sa kapulisan, kinahanglang naapirmi ang ATM card nga ilang huptan og dili adto sa mga kamot sa loan sharks. Sumapa kun gamay na lang ang makubra sa mga pulis matag sweldo gumikan sa dagkong utang sa mga tigpatanto. Mausab kini ang makatintal kanila nga mangurakot. Apil mangod sa uniforme na ang among ATM. Ang amo ko din nakita at times himuon gihapon na siya nga pang garantiya ba iadto sa mga loan sharks din na kung samot ka ko na ato ang mga tao usahay na siya imbis dili na siya mangayo o mag-extort ba sa mga private persons, mapugos siya kay tungod giwa na siya sweldo lang ginadawat. Hinuon atul sa inspeksyon kaganiha, kompleto ang ATM card sa mga pulis. Matud ni Intoma nga matag karon og unya siya mismo ang musuta sa mga ATM card sa iyang mga sakop. Gani iyang gitugan nga aduna gyud usa ka pulis nga iyang gipaproduce dayon sa iyang ATM card human masayri nga naa kini sa loan shark. Doon naman ako yung report na kuanan nga dunay isa gid diri nga tuwa sa lending institution ng iyang ATM. So para isa pa to sa headquarters alone na. So with the chief of police ako po nang gi-instructan sila na pa-inspect doon naman may day par daily. Dapat diha ilan ang ma-inspect kung na bang ATM gid sa to ang kapulisan. Uban ni Godfrey Rilien, Chona Carrion, Balitang Bisdak.